Thank you for all who sacrifice. So, guys, kaluto di ko kuan. Pris Mickey. Yan, nakaluto na ko bihon. Kaya na request og bihon si Ate Alma kay nagdaman sa Pris Mickey. So mura nimong handa, guys. Di man kuno kailangan maghanda og nagbasoy ko na. So ko kuan. Maraya mo pagsalo-saluhan ra bali ko yung handa ni. So pagsalo-saluhan na mo ito sa baybay. Luto po ko diba po kamuti og saging kay puto lagi big saging daris saba. Bye bye guys kay murag hayahay dari. May kiwa pa yung mga tao ni nga rin diri. Ganggang mi dong big saging kamuti. Sabutangan na siya og star margarine. Luto na siguro ni Drill. Nya butang pahiri na, pahiri. O diag among handa ron no. Kamuti, saging, ginanggang, nay ginamos, nay semra basoy nga. Hala, inito tay, init pa di ay. Diyan daghang giluto guys oh. Gitapad pa jud dag pansit. Kay dalam dani ni Ate Alma man ni oh. Kani ako aning bihon. Lami kayo ning bihon guys oh. Atong saging saba. Hindi gipunit sa kuan ni ginamos. Cristel, ikaw may mga ginak. Salamat ta sa kuan mga grasya. Lami kay din mga on guys basta diri bye-bye. Sa mga bye-bye ta. Oh, dili na kayo mga G na. Uwang pa ni sila kay wa pag-uban. Ah, namista sila? Timing mo na pista. Asa naman siya pikas? Asa ka sa pikas? Upat na naman sila kabuk na bilin. Ano siyang buwian. Sila bye-bye guys. Sarang bisiyan nito pa naligo sila. Ako pa wes. So guys kay grabing kainit. Sa katanan. Kumana mo paniud to na upat na naman siya kabuok. Uno man ta ni sila. Laban lang mo ha. Laban naman mo. O dayo, gaso-aso init guys oh. Naligo sila dagat to, grabe ka init. Naghuman pa nila yung dagat guys kaya manguli na po na sila. O di ana na. Tik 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 tik. Dili mo kainit kayo. Tik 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 tik. Ay sus, ginuo ko na naga na. Dali, hilong mo kainit. Inom tubig, inasama yung tubig ni Pet. Para man dito. Tik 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 tik. Ayun, lusot na. Isa mong silong muna sila mo, kay init. Naghan kayo na sila guys. Oh. Silong ra, silong kay nagi. Hangak na mo sa init. Kuha tag tubig. Inom kay init kayo. Ay, ayo tuhak ka. Gara, mang kama. Luwi kayo din yung tuhakon. Gagmay pa ni. Hindi ba yan isuon? Inom lang kay init kayo. Tit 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 tit. Ano mo ning kuwang naman mo? Asa naman naguban? Ha? Silong mo diha. Guys, dagko na kayo sila. Unsi na lang sila kabuok.
Tulo ag usang itlog na pod. Maghimo pa day kung mga pugaran guys, kay kinahanglan ni sila ganang daghang pugaran kay kani mga bayi kay mo ano man ni mga itlog. Silong na inom. Be kumpleto na ba be? Kumpleto na mo, kumpleto na. Yung kani sa bayi man ni oh. Kumpleto na. 1 2 3 4 5 6. Kumpleto na sila. Hindi magkuhan ha, hindi mag silong kay init. Grabe juga init guys eh. Grabe maka kuha nag-init guys, maka lipeng kalabad sa o. Niinom ko di ko kuhan guys kay sa ridon kay raming labar nga o. Ano kung maapil dito sila nga ligo sila sa bye-bye. Kay grabe ka init. Kau inom tubig kau lah kau inom kau. Kaya mo larga na po doon si Cristel guys ay sakay ra baka aduro ag mga pasahero man ang mo larga sa dya. Kay Lunes pa man tanas kadlaw na mo ang hatid dya. Larga na lamang ko sa kay para di ma-lisod kay magkudog ko ra po siya siyang gagaw. Anak po niya ti Alma kay eskwela man dito og criminology po sa Norso. Si Altea, yang igagaw po nga si Trixie. Tapos Norso nag-eskwela. Nagsabay na lang kuno sila anja mga alas 4 sila sakay guys. Kaya ra pa jud ka init. Nung si Jas padung sa Magiti niya mingawon kuno siya hala. Tuog naman anak. Maluwi mo kukuhanin niya. Mag-seizure, mag-gubisi niya. Wala naman po siya mag-seizure nga gipato ba nga gilikpan. Gintan ra lagi na siya. Wala na po na siya magpuan good. Babay ati. Excuse me. How would you see mo baba anak? Babay ati. Larga naman ati. School na ati. Ano siya-siyang mga mingming. Sus. Naman. Ay, lucky day siya. Laki. Tulog maskip ka. Bye-bye. Balik ng mga artistas Dumaguete. Palayas na mo? Babay nak. Ay si Bin. Dumaguete, Oslo, Bia. Regular trip. Wala, binakong akong classmate. Babay na, hamping mo. Oh, sige na ma. Bye. Bye man guys. Dayaw do. Babay nak. Amping mo. Babay mo, amping mo. Nak, chat og nanam abot na mo ha. Ala, di na ba makasakay yung bahag. Babay nak. Babay. Amping mo.
A few moments later. Papaidi ga hinihinay si darig para sa pailan ug hanog block. Ni kanina lang atong pa suhunan ning kani oh. Gusto mo ito, paborito lang din na. Pero wala di problema kay humo kayo. Dito galion nagpakalot sila nga usa ka adlaw 500. So na ma'am kay wala mo kuan si Espiridion. Na magkukunoy handaan nila Espiridion gud kuno. Kay na kunoy kuan ba na kunoy birthday. Sila na nagpakiwa naman balikan ako niya ugma og di mahuman. So good morning Ma'am B. Na kuha na ni Jadari. Kani sunod-sunod pud silang ipakaon naman eh. Na human ni Jag bangag gahapon. Naman ni siya kuhanan sa mga hanog block. Og puste. Ay. Ikuan ni dyan man niya yung pakyaw sa kalibo mambi niya aram mo dyan kainit luoy po. Magdari kaya mo naman nag-ihinay-hinayan kaya marag malay mo na buhat rin dari kaya. Salamat kay kadyo mambi. Wapan ha mapaliti dito og kuan. Atop itong manok aram nang gi. Walang lay gamay nga trapal. Dili na siya auto pa nagkuan ka ng sin kay init jag sin nga giatop dagto mo to ilang gamitin sa pagpusti.